Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta live, mamahaw tas pulong sa Ginoo mga igsoon. Kumusta mo diha? Laing kabuntagon, bagong kabuntagon nga gitugot sa labawng makagagahom aron kung natay sayop sa kagahapon atong kuhaan og leksyon karon unya atong i-apply for us to become a better person. Amen. So ning matata karon mga igsoon nga uban sa paglaom. Ning matata karon igsoon with a purpose, daghang wa kamata karong adlaw pan ikaw gitagaag libreng gininhawa kay nasay buhaton sa imuha. Amen. Kumusta mga igsoon? I always pray nga namos maayong kahimtang diha, maayong panglawas og duol sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. So this morning igsoon, ako sa ni i-share atong live, no? Kamo sa diha, I just want to encourage everyone nga i-share na to atong live igsoon. This morning, unya, don't forget, as always, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Now, para makabantay itong mga friends, mga igsoon. Amen? So, ako po dire mag-share sa akong personal account. Hallelujah. This time we have 42 viewers. Kumusta, Brad? Brad Jomar, nakabantay juga. May buntag sa diha, brother. May buntag, lunglib diha. Shout out tanang taga Cagayan diha, tanang Cagayan. Mabungahong adlaw, mabungahong kabuntagon ninyo mga igsoon. We have 49 viewers this time. Hallelujah, praise God. I'm done sharing. Praise, hallelujah. Nahuman akong share mga igsoon kamo na sa diha. This time ni reach na ta sa 55 viewers. Okay. Shout outs tanang mga first and foremost mga subscriber ani nga page. Salamat sa effort ninyo. Ako ginang gi-appreciate. Thank you so much sa inyong effort nga to subscribe ani nga page, and shout out na ko tanang mga star senders na itig-send og stars na to sa mga reels na to sa live. Dili man pwede kay wala na ko ni giset igsoon og kuan, no, kaning nasa iset ba niya di ko kay di lagi ko hilig mga yo ana, no. So kaning videos na to kay pwede ra man, no, mao na nga. Thank you so much sa mga star senders, mga subscribers, and to our followers. New followers na to, welcome kay mo ani nga page. Wala tay gipataas nga relihiyon, wala tay gipataas nga pundok, no. We only lift up the name of Jesus Christ as always in this page. And mga avid viewers and followers, listeners, mabungahong kabuntagon. Shout out also to all of the OFW around the world. Mga seafarer, mga seaman, and then mga naka-permanent resident dia sa lain-laing nasod. Shout out ninyong tanan mga igsoon na mo kanunay sa akong prayer. And shout out also sa tanang mga pineriso, mga inmates, tanang mga ana sa prisuhan karon nga nagsubaybay. Shout out ninyong tanan mga jail officer, mga warden. Shout out sa tanang mga higala na to sa Philippine Army ug sa higala na to nga sa Philippine Army nga nagpadala og souvenir diri nato igsoon. Thank you kayo. Dili na ko i-mention og kinsa ka, at salamat kay igsoon.
And of course, shout out sa tanang mga higalan to sa Philippine Air Force, Philippine Marine, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection. Daghan kong amigo diha, mga classmate na ko during my criminology days, nga wala nagpulis kay nagbumbero. And of course, tanang mga security guard diha sa lain-laing dapit, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mabungahong adlaw yung tanan diha. And of course, tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao again, no? Mabungahong adlaw, Campus Menya, Cebu. Shout out Tagbilaran City sa Barracks, no, sa akong mga amigo ng mga pulis, ug sa among hepe diri sa Clarin Police Station, kung asa nga station nga naa ko kanunay diri nagwali igsoon, isip PNP life coach diri sa moang lungsod, no. Shout out sa among hepe diri si Police Lieutenant Chief Amba ug sa tanan nga mga PNP personnel nga naa diri igsoon. Ug sa tanang mga kaila na ko nga kapulisan, dili na ako katagsaon kay daghan kayo mo, no? Basin nay malaktawan ba? Nya malain niya ba, no? Bitaw tanang kapulisan nga mga amigo nako, I know nga supportive kay mo sa akong gibuhat. Thank you kayo. Namo sa akong prayer mga brad, mga sir, mga ma'am, namo sa akong prayer. Malipay jud ko mag-live ka, makakaon na pud ko akong kalag sa pulong sa Ginoo. Thank you brother Jomar. Salamat kayo. God bless. Ingon ana ang gugma sa Dios way makalabaw. Amen. Arcelita you. Okay? So nahuman na siguro, and also shout out na ko tanang mga brad na ko, no. Brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. Shout out na ko ang Skiptron International, Bohol Skiptron in Cebu, and different council, different chapter. Mabunghawng adlaw ninyo mga brad, ipataas nitong Ginoo kanunay. Saya Skiptron in Arms, long live mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. Shout out to Annalisa Camasora. Okay. God bless you, sister. And to Brother Ryan Galanida of Germany. Kanunay ning atang. At shout out to Brother Alain Roy Konako. Brother, shout out, God bless. And to Sister Ruda Yam, God bless you more. Bugnaw na kaya na ko. Okay, so tanan nga anyway, atong viewers igsuon hapit na ta 200,000 followers o mabungahong Kristohanon, no. Nabot na ta igsuon sa 199,000 plus followers o mabungahong Kristohanon. Akong himaya ang Ginoo na igsuon kay ako na ning gibalik-balik igsuon nga kung kita-kita na niya itong live, iwaway presensya sa Ginoo. Wala tayo viewers. No, dili ni mo lambo, igsoon. Dili ta mo abante. I-pray ko appeal, please, Pastor. Need na ko counseling karon Pastor. Ako kang atong picture, Brother Bioy Letran. Okay, brother. Piminti na. Mabungawang kabuntagon, Pastor, sa tanang viewers, supporters, followers, dalagon ng Diyos from Sister Gemma Traso. Thank you, sister. God bless. Shout out Santa Cruz, Davao del Sur. Okay, from Liselet Daog. Okay. Praise God. So, hapit na gyud kuan mga igsoon, hapit na gyud November, no? Unya December na manha namig Mindanao. Pohon, salamat sa Ginoo sa like opportunity. Pero mawala na busy kay ita loaded ko this coming November igsoon. Every week halos every week na ako'y schedule. Mao na nga kanang akong gipasalamatan ng Ginoo still kay kung di man ta ka live, at least magsigi naman ko karon akong himo igsoon, nagsigi ko himo og edit og mga videos na to before bitaw nga sa live kung gipang download niya. Akong gikuha ang mga punto, kaya akong gi-share kay if ever di ko maka-live natay makita bitaw nga mga encouraging words, encouraging message para palig-on sa to ang espirituhanong kinabuhi. Good morning Pastor James, salamat sa Ginoo. May light na diri. Okay, himaya sa Ginoo from Rosel Repiso. Okay, so let's start igsoon to pray. Anyway, before we pray, again I just want to remind and encourage each and everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Ayaw kalimot igsoon i-type at followers at highlights at everyone, and don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. So wala pa makasubscribe, ang link nasa caption ani nga live. After this sa live na to igsoon, ako ani siyang i-download and then akong i-upload dito.
Usa ko kabaptis pero backslider ko, i-pray ko, pastor, from Pinang Buscato. Sure. Balik ta, Ikson, balik ta. Gipaabot tas Ginoo, no? Grabe na kadautan ng palibot ng inanglan ng Ginoo nato, no? Hallelujah. So let's pray. Praise God. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Kabalo na tayo, Ikson. Wala siya, wala tayo mahimo. Without the Holy Spirit, dili na to mas mapalawman or matugkad ang pulong sa Ginoo. Shout out, Brad Pastor from Skiptron in Arms, 26. 1B na, Brad. Agusan del Sur. Again, Skiptron in Arms, no, Brad, na ko ni. Shout out, 26-1 or 1B, Agusan, 261B, Agusan del Sur from LG Garcia Galanto. Lunglib, Iksoon. Pataas na tong Ginoo. Praise God. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, blessed day that you've given to us. Salamat sa laing higayon nga mamalandong no sabmi sa imong balaang pulong, Ginoo. Unas tanan, Ginoo, susiha mong kasing-kasing. Susiha mong pagbati, mong unahuna, Lord, kung naay mga butang sa sulod na mo nga wala ka malipay, wala may makabantay pa sa ilua, mi Lord. Your word is so holy. Balaan kini kaayo, so balaan na amo ang panudlanan nga espirituhanon. Aron among masalod ang espirituhanong panalangin, Ginoo. Lord, tagayo sab kami kaalam nga langit nun. Tagaimig kaalam, Ginoo, nga sibo, Ginoo, sa among gikinahanglan para masabtan og matugkad na mo imong pulong. Og tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, willing mosunod sa imong pulong kay diha sa pagsunod na ang blessing. I pray, Lord God, nga imong ipanalanginan tanang viewers karon, Ginoo. Bisan asa maabot ni nga live, Ginoo, bisan asa ang dapita ni maabot og bisan kinsay makakitaan ni Ginoo, kutob sa makadungog niini, Lord God. I pray imong palihukon, imong Espiritu Santo, Lord God, mabati sa matag maminaw. Let your presence be filled in our hearts, Lord God, in Jesus' name. Ikaw lamang among gipataas, gipasidunggan, gibaya, wa mi nag-isa, relihiyon, Ginoo. You alone will be glorified, will be honored, will be worshipped, Lord God. Sa mo ang pagabuhaton karon. Ikaw among gipakadak-an, gipasidunggan. Again, panalangini ang matag viewers. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So this time we have 90 plus viewers. Pastor, pa-pray ko sa mga member na ko diri sa BHGOM family. Okay. Thank you, Exoon. Thank you sa request. Ato nang i-April sa personal prayer kay di kay kukakuan. Okay. Okay, okay. IDI. 26 Infantry Battalion, Longleb, Pastor, sa imong ministry. Longleb sa Digsoon, okay? 26 Infantry Battalion, namo sa akong prayer, may the protection of our Almighty God will be upon you. Sa tanan ninyo diha, in Jesus' name, in Jesus' name. Namo sa akong prayer, mga sir, mga brad na ko diha, okay? Pastor, tabang ko prayan niya akong sigarilyo. Kagamay sigarilyo. Sige, ka-relate ko na Ikson kay naapo ko dagang mga dagang disciples, followers nga naapo yung mga ngani pero gamay ra kay na Ikson. Okay? Itong picture na. Okay. Hallelujah. God bless you, Pastor, watching from Digos, Davao del Sur, Scarlett Zamora. Praise God. So let's start. 102 viewers. Okay. Blessed morning, Pastor James Dumano, watching from Dumaguete City, Negros Oriental. Salamat kay sa Ginoo. To God be all the glory from Brother Kevin Banugon. Sige na atang nato. Pastor, watching from Cagayan Provincial Jail, Jomar Amilaw niya, Pastor, usa ka PDL. Cagayan? Okay, thank you. Iksoon, God bless, God bless. Nakasulod ko skuon, brother. Lumbia City Jail, Cagayan, magyapon ano? I-appeal di ka sa akong prayer, Brad. Naamo sa akong prayer. Kaning mga piniriso na agad eh. Watching here from Manolo Fortix, Bukidnon. Watching while naa sa planta. God bless, Pastor. From Aldan Lorca. God bless you more, brother. Thank you sa imong time ni Lord. Shout out also to all
of our followers right now who are watching while working, while on duty. Ming dalikyat og tan-aw, salamat sa Ginoo. Good morning Pastor James, unta makasulod na kog trabaho. Iampo na to na. Anong di mo na, no? Gamay ra kay na igsoon. Ron bilyar ba? Para di na ko malimtan i-specific bitaw. Isa ka Christian, akong partner pastor na backslide po siya tabangi og pray Pastor James. Sure. Lies dit daog-daog. Atong ko ano ni? Praise God. Hallelujah. Shoutouts tanan taga CDO, Sister Joanne Galaneda, Permentine. So, let's start. Praise God. So, ano to ang teksto igsoon, reminders na po niyo balik. A message of hope ni igsoon sa tanang grabe nga naas kangit-ngit ba nga mura bitaw wa nay paglaom. Okay? Shout out to Sister Mary of Australia. Akong basahon ri igsoon Judas 1:23. Tagsara kay mo gamit ani igsoon pero kuyaw ning si Judas nindot sa niyang gisulat usara ni siya ka chapter. Again, Judas kapitulo 1 bersikulo 23 nagaingon ang pulong sa Ginoo. OPC ko pastor pero makakita ko sa imong video. Okay kaayo pastor, followers man kanako Pastor Albert Tabamo Bisagas. Thank you brother, God bless. Kuya Michael TV. Morning pastor, shout out from Kidapawan City. Kuya Michael TV. Okay, God bless you brother. God bless. Salamat sa higayon. Okay. From Kidapawan, no? Shout out tanang mga taga Kidapawan diha. Okay. So akong basahon rin igsoon again, Judas 1:23. Listen carefully. Luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaloy usab ang uban apan pagbantay likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Again, akong balikon igsoon Judas 1:23. Nagaingon si Judas, si Jude. Luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Wow. Kaluy usab ang uban apan pagbantay. Likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Okay, ang Dios magapanalangin sayang balaang pulong mga igsoon nining kabuntagon gipahinumduman na punta sa Ginoo sa ato ang misyon. Okay? Ang misyon nato nganong giluwas ta sa Ginoo. Ang misyon nato igsoon nganong gisakmit ta sa Ginoo gikan sa kangitngit gikan sa kadautan. Ang misyon nato igsoon nganong gipahigawas ta sa Ginoo gikan sa lain-lain gapos ni Satanas. Unsay hinungdan? Unsay rason? Unsay purpose ni Lord? Unsa ang iyang hinungdan nganong iya tang gikuha gikan sa kangitngit o gidala sa kahayag? No? Unsa man gyud purpose nganong gisave ta ni Lord? Sa kadaghan sa mga tawo nining kalibutan nakita na kawalo sa kamatuoran, unsa man gyud iyang tumong nato? Unsa iyang gustong ipabuhat nato? Mao ni atong hisgutan this morning, igsoon. Wala tay laing mission igsoon. Walay laing purpose, walay laing hinungdan, walay laing tumong ang Ginoo. Nganong ikaw igsoon nakadungog ani nga mensahe, nganong ikaw igsoon giluwas sa Ginoo, nganong ikaw igsoon nakahibalo sa kamatuoran, nganong dili pa kamo tanan ang naluwas sa inyong pamilya niya, ikaw pa usa. Unsay rason? Unsay purpose ni Lord? Unsay tumong sa Ginoo igsoon? Sa plano sa Ginoo, way lain kung dili mao ni giingon sa Judas 1:23. Luwas ang uban pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang tumong, ang purpose, ang hinungdan igsoon, ang rason nga nung giluwas ta sa Ginoo igsoon, aron ang kadtong naa karon igsoon sa dautan, sa kangitngit igsoon. Sige ingon dire, katong naa sa kalayo ba, no? Atong sakmiton, kalayo it means igsoon, buhi pa sila, pero sunog na ang ilang kalag sa impierno. Buhi pa sila igsoon, pero tungod sa ilang pagpakasala, tungod sa ilang binuhatan nga wala malipay ang Ginoo, buhi pa sila igsoon, pero tungod sa ilang pagkinabuhi nga sukwahi sa pulong sa Ginoo, tungod sa ilang pagkinabuhi igsoon nga naglunang sa kasalaanan, naglunang sa kalapasan, patay sila tubangan sa Ginoo, sama ra nga nasunog na ang ilang kalag ngadto sa impierno. Buhi pa sila apan mo nagingon nga walking dead. Tungod kay wala sila nagsubay sa plano sa Ginoo. No, mao na ni ingon ang pulong sa Ginoo nga ato silang sakmiton igsoon. Mao ni purpose nganong ikaw ug ako giluwas sa Ginoo.
Nganong ikaw ug ako gibag-o sa Ginoo, gikan sa kabarumbaduhan, gikan sa katarantaduhan, gikan sa kadautan, kaniadto salot sa katilingban, pero karon nahimo ng sulugoon, nahimo ng nangalagad na sa kaytas-an, because the purpose of God, why? Gisave ta igsoon para atong sakmiton tong naa sa kalayo daw. No, kalayo impierno, no? Buhi pa sila pero impierno na tungod kay ilang binuhatan, dautan, ilang binuhatan igsoon. Wala na himaya ang Ginoo, wala nakapahimuot sa Ginoo. Mao nang kita igsoon nga ning sunod ni Kristo, followers of Jesus Christ. Our mission is to snatch him or them. Ato silang sakmiton gikan sa init nga kalayo ug atong dalohon igsoon sa gingharian sa Dios. Amen? Amen ba? Kita nga giluwas sa Ginoo igsoon, atong purpose igsoon, atong sakmit ang naa karon sa gingharian ni Satanas, ug ato silang ibalhin, ato silang dalon ngadto sa gingharian sa Dios pinaagi sa ngalan ni Hesus. Amen. Mauna igsoon. So in other words, naay paglaom kung nakay nakitaan di nga mga silingan kaliwat o kadugo nimo, mga tao nga napas kangit-ngit igsoon, mga tao nga naglunang sa sala, mga tao nga grabe kalulong sa makadaot nga bisyo, unsay gihimo nimo igsoon? Nang hinanaw ra ba ka? No? Wa ba kay concern, wala kay pakialam, wala kay gihimo igsoon. Mao na purpose nato, no? Pagsakmit kanila gikan sa init nga kalayo, gikan sa impierno. Pagsakmit, no, ato silang birahon igsoon, ato silang ibalhin, karon na sila sa kangit-ngit atong dalhon sa kahayag, karon na sila sa init nga kalayo atong dalhon ngadto sa gingharian sa Dios igsoon, uban sa tabang sa balang Espiritu Santo. Amen. Mauna ang atong misyon, dili kay makigdebate, makiglantugi, makiglalis diha, hantod mag-away na lang, hantod maghinagitay na lang, hantod moingon lang magkita ta kay bukan ti kag-o way ayo maglalis. Kundili igsoon, atong ipakita ang gugma, ipatigbabaw ang gugma, ug atong sakmiton sila gikan sa init nga kalayo. Wala na sila kay bawo mismo igsoon, kay buta pa man sila sa kamatuoran, nagtuo sila, sakto sila, kay nalipay sila sa ilang gibuhat, wala sila kay bawo nga dili tanan nagahatan tong kalipay, nalipay ang Ginoo. Mao na igsoon nga dako ta kayo og buluhaton, no? Natay part sa ilang kabag-uhan igsoon. Mao ni hinungdan igsoon nga giluwas ta, gibag-o ta sa Ginoo. Dili mo pasabot kay wala ra tay buhaton, kung dili ato silang sakmiton, no? Ato silang birahon from the darkness igsoon. Then we will kana snatch them nga dalhon nato ngadto sa gingharian sa Dios igsoon. Amen. Oh, kaklaro ani gingon ni Judas 1:23, luwas sa ang uban pinagi sa pagsakmit sa ato pananagid sila. Naglunang na sila sa kadautan, kasalanan, naglangoy-langoy na sa kalayo. Bisan buhi pa sila pero sunog na daan ang ilang kalag sa impierno. Mao na niingon diri si Judas 1:23, luwas sa sila ang uban, no? Dili kay na may uban nga dili pud patuo igsoon istoryahan, no? Labi na kanang mga pilosopo, dili na maminaw. Mao na nga at least dili nimo maluwas tanan, ma-save at least, but at least imong gisiran sa kamatuoran, no? Pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaluiis usab ang uban apan pagbantay, no? Naay warning usab igsoon ning ingon diri, likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon, no? At the same time igsoon sa dihang ato silang sakmiton, ato silang walihan, ato silang sangyawan igsoon, atong ipasidlak ang kahayag nga naa nato nga naay tinud-anay kabag-uhan nga nakita si Kristo sa atong kinabuhi. Atong ipakita nila pero di pud ta magkumpiyansa. Amen. Wala tay kumpiyansa igsoon kay basin matakdan ta. Labi na basin dagko kay grabe kay ilang karga ba nya, kumpiyansa ka igsoon. Huyang ka sa diyang ning duol kanila, dakong posibilidad nga matakdan ta. Mao na niingon diri si Judas igsoon, alagad sa Ginoo nga ayaw pug kumpiyansa, no? Kay basin sa ilang mga bisti nga nambulingan, no? In other words, mga igsoon, buling meaning kana nang pagpakasala igsoon, no? Dili ta magkumpiyansa sa ilang gibuhat karon nga dautan, kay basin ug magkumpiyansa ta matakdan hinunta. Imbis ning gawas na tagikan sa kangit-ngit pero matakdan hinunta. Daghang naitabo na igsoon, no? Daghang naitabo nga ilahang giwalihan, ilang gisangyawan unya. Dugay man kay nakabig, sila na hinoy nakabig, nadalaw niya nabalik sa kaniadto. Mao nang ayaw kumpiyansa igsoon. Amen. Ayaw kumpiyansa. Once musalang tangadto sa kangit-ngit, once musalang tangadto sa mga taong dautan, ngadto sa mga adik-adik, mga barumbado, mga gahig ulo, unsa man na mga dautan kaayo igsoon. Sa once musalang ta nila igsoon, dili ta magkumpiyansa. Ayaw kumpiyansa. Dili ta magkumpiyansa.
no? Kinahanglan igsuon nga kuanta ka na bitang full charge ta. Kinahanglan igsuon nga babad ta kanunay sa prayer, babad ta kanunay igsuon sa presensya sa Ginoo. Ayaw og adto sa battle kung walay sakto ang imong hinagiban. Ayaw basta-basta og salang igsuon sa misyon gihatag sa Ginoo. Kung huyang ka, kung kang-ay mong relasyon sa Ginoo kay sigurado nga ikaw may dalhon sa kangit-ngit instead nga sila may dalhon nimo sa kahayag. Amen. Ayaw kumpiyansa kay ang yawa di po nakakumpiyansaan. Satan knows our weaknesses. Amen. Ako na nang gibalik-balik. So igsuon, mao din ni very purpose, very reason nganong giluwas ta sa Ginoo. Ako na ning sige balik-balik sa previous live na to igsuon nga wala ta giluwas sa Ginoo nga maglingkod-lingkod lamang sa simbahan. Wala ta giluwas sa Ginoo igsoon aron ma-member sa purpose. Upat ka pi. Una, paminaw. Ikaduhang pi, pamantay. Ikatulong pi, pasinaw lamang sa lingkuranan sa adlong tigsimba. Ikaupat nga pi, pauli. Wala ta gitawag ana igsoon ka ng purpose. Paminaw, pamantay, pasinaw, pauli. Wala ta gitawag sa Ginoo, giluwas sa Ginoo. Para ana mao lang na igihaguan sa Ginoo nga gi-rescue ta from the darkness para lang maminaw, mamantay, no? Magpasinaw sa lingkuranan nya mo pauli nga way nahitabo. No. Gi-rescue ta ni Lord. The very purpose why God rescued us from the darkness. Why? To rescue those people who are in the darkness this time. Kinsa tong gi-rescue ta ni Lord gikan sa kangit-ngit aron kita na po'y mo rescue, kita na po'y mo snatch igsoon. Mo save sa mga nas kangit-ngit in Jesus name. Mao nay rason igsuon hinungdan nganong giluwas ta sa Ginoo. Wala ta giluwas sa Ginoo nga wala lang nga maglingkod-lingkod lang, magpanday-handay, maglipay-lipay kay luwas na ta. Sila wala na sila. Kita, yes, thank you Lord, I am saved right now. And right now I am waiting for your return, Ginoo. Mo balik ka, magpaabot lang ko nga malangit ko. No, sayop na nga mindset. Giluwas ta sa Ginoo aron kita may muluwas sa ubang tao nga nasa kangit-ngit. Kita may mahimong instrumento ni Lord to snatch those people who are living in the darkness, who are living in the kingdom of Satan. Unya ato silang snatch, igsoon, og dalhon nato sila into the kingdom of God. Amen? Mao na purpose nato nganong giluwas ta sa Ginoo. Nganong gisave ta ni Lord. Aron kita may mahimong instrumento na pud sa kaluwasan sa ubang tao nga naas kangit-ngit, no? Ningon ang balang kasulatan igsoon nga ato silang birahon, no? Isnats ato silang sakmiton gikan sa kalayo. Kaya ako ning balik-balikon igsoon, naaday daghang mga tao karon nga buhi pa nining kalibutan na, no? Nagkaginhawa pa sila igsoon pero sunog na ang ilang kalag sa impierno. Daghang mga tao karon sa kalibutan igsoon nga imong kitanaw malipayon pero sunog na ilang kalag sa impierno. Daghang mga tao karon sa kalibutan igsoon nga nagbanig og kwarta apan sunog na ang ilang kalag sa impierno. Mao nay atong turmong, mao na atong purpose, mission igsoon nganong giluwas ta sa Ginoo aron ato silang sakmiton daw gikan sa kalayo ug dalhon nato igsoon sa dalan kamatuoran padulong sa kinabuhing walay katapusan, dalhon nato sa tiilan sa Ginoo. Ang gusto lang ipaabot ni Lord this morning nga dapat concern ta sa kaluwasan sa ubang tao. Bisan makadugo nimo or dili kadugo, dili kaliwat, concern ta sa ilang kaluwasan. Kay maunay rason, maunay purpose nganong giluwas ta sa Ginoo aron mahimong instrumento sa kaluwasan sa ubang tao igsoon. Kamo ra igsoon nananaw. Gi-share na ba na ninyo ang kaluwasan nga inyong nasinati ni Jesus? Gishare ba ninyo ang gugma ni Lord nga bisag unsa ta kasalbahis pareha nako barumbado maldito adik-adik pero gibag-o sa Ginoo? Naipaglaom sa Ginoo ning share na bata. Amen. Kay mao nay sugo sa Ginoo nato. Wala ta giluwas sa Ginoo aron maghanday-handay lang. Wala ta giluwas sa Ginoo igsoon aron magsigilag katuog igsoon. Maglingkod-lingkod lang sa simbahan, magsigilag amen, praise the Lord, magsayaw-sayaw, magdaig sa Ginoo. No. But God saved us for a mission. Giluwas ta sa Ginoo aron mahimong instrumento usab sa kaluwasan sa uban nga naa karon sa kangit-ngit. Daghang mga tao karon igsuon nga gamayng problema, depressed dayon. Gamayng problema, tanduway, tagay gyapon, droga dayon. Adto dayon sa kahilayan. Adto din sa mga bar aron malingaw.
not knowing nga inighuman, iniguli nila from the bar, or iniguli nila nga gikan, nagtagay, naginom, nanuyop, og shabu, igsoon, nagpabilin lang gyapon ang problema. Wa sila kay bawo nga the only person, the only one, igsoon, nga maghatag og solusyon sa atong problema si Jesus. And how will they know if we never tell them the truth? The reason why God saved us, as what I have said, igsoon, aron mahimot ang instrument sa salvation sa ubang tao. Sakmiton daw nato sila, kay nga naman luoy kay sila, di ba ta maluoy? Nga buhi sila, malipayon sila sa atong pananaw, pero sunog na day sila sa impierno. Kaya ang ilang binuhatan, sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Ang ilang binuhatan, igsuon, wa malipay, wa mahimot ang Ginoo. So ang tanaw nato nila, mga dato kayo, ayahay, malipayon, igsuon, pero ang tinuod, guba na ang ilang kinabuhi. Patay sila, atubangan sa Ginoo. Ang tinuod, sunog na sila, ilang kalag, igsuon. Manang kita, igsuon, kinahanglan mulihok. Kita mo sulti. Sulti na, igsoon. Magpakabana ta. Magpakabana ta. Mabitong ako tabian kay ko igsoon, sige ko yaw-yaw diri ibin sa social media. Kay ma-reach out na ko ibin ang naa sa lain-laing kanasuran. Kay nakakita na ko og ebidensya. One Sunday, dining ari diri from Abu Dhabi. Usa siya kabadlungon, lalaki, unya ang iyang asawa, born again. Ang iyang asawa nagsige na og wali niya di patuo. So nag-work siya sa Abu Dhabi, and then sometimes nag-work siya sa Abu Dhabi, so naman siya yung mga break time. Minglabay daw akong live, akong videos ba diya sa iyang Facebook, kay kusog man social media ron. Nya di siya ganahan. Nya nagkataon man nga wala siya lingaw na. Wala na siya lingaw, gihimo lang yang lingaw igsoon ang kaning atong video ba. So mao to nga gi-click niya try. Wa siya magtuo nga pagpaminaw niya sa live na to igsoon na-touch siya by the Holy Spirit. Gihikap yang kasing-kasing, yan nangalagad na siya sa Ginoo. Wa inon siya nangalagad diri sa Pilipinas, didto hinoon siya sa Abu Dhabi, sa Muslim country niya. Pag uli niya diri igsoon, minguli man siya kay naay bakasyon ba, kung I don't know unsa to siya nga month, basta bag-o pa. Pag ari niya diri tinga ko na may ning simba, nagmotor wa ko kaila kauban siyang asawa, yang anak mao dayto kay nalipay siya, yang asawa kay followers naman pud nako, kaila na nako mao to nga nalipay siya kay gigamit daw ko sa Ginoo para makaamgo siya sa kamatuoran. So morning tabian kay ko igsoon ngano man daghan kay ebidensya igsoon, even this igsoon, no, daghan kay mga kriminal nagtan-aw sa tong live karon, daghan nag ebidensya nga gibag-o sa Ginoo, because that's the purpose, the mission nga gihatag ni Lord nato. Giluwas ta sa Ginoo igsoon para sakmiton ang naas kalayo. Imagine kalayo, ug dili lang na ordinaryo ra mga kalayo kung adto na ta sa final judgment. Kay kana nga kalayo walay pagkapalong, kana nga kalayo igsoon hangtod sa walay katapusan, duha ra ang atong eternity, eternal flame o eternal life. Kuha ninyo, duha lamang atong paadtuan igsoon, usa ka adlaw, eternity na to, eternal flame, eternal life, asa man ta. Suluoy kayo, mao nang ingon ang balang kasulatan sa Judas 1:23. Sakmito na to sila, gikan sa kalayo. Kay bisan day buhi pa sila karon igsoon. Imagine buhi pa sila pero sunog na ilang kalag sa impierno. Tungod kay ilang binuhatan, dautan. Tungod kay ilang binuhatan, wala nakapahimaya sa kabubuton sa Ginoo. That is why kita nga gisave ni Lord, kita nga giluwas sa Ginoo, kita nga nakabalus sa kamatuoran, ayaw og takom, ayaw pagpakahilom, isulti ang iyang pulong. Amen. Pasiga ang imong suga, mao nagingon sa Mateo 5:16 nga wala daw magdagkot og suga unya tabunan. No, once magdagkot og suga, let it shine. Amen. Atong pasigaon ug unsa man ang suga, hayag atong mayong binuhatan nga resulta sa diyang nahimugso si Kristo sa atong dughan. Mayong binuhatan nga resulta sa atong kaluwasan. Ang uban mga igsoon nga lahi pod nga sekta masuko, sa ato pa day imong kaluwasan nagdepende day sa mayong binuhatan? No. Wala, nagdepende sa mayong binuhatan ang atong kaluwasan, kay ang mayong binuhatan trapura na atubangan sa Ginoo. Muagit ang tanan ni Kristo. Apan inigagi na to ni Kristo, musunod lang ang mayong binuhatan. Kay wala ining sunod ni Kristo nga nagpabiling palahubog, wala ining sunod ni Kristo nga nagpabiling adik-adik, wala ining sunod ni Kristo nga nagpabiling adulterer, wala ining sunod ni Kristo nga nagpabilin sa kangit-ngit. Kay kung nagpabilin kas kangit-ngit nya, napo kas kahayag imong usa ka tiil, bakang kana, bakang nga Kristohanon. Lain kay nilakpuan kay way alignment igsoon, no. Bagsika nimo pastor nga ni ra ko igsoon, basta ka matuoran prangga lang ta, no. Amen. So mao na gihaguan ni Lord igsoon, gihaguan jud na ni Lord nga iluwason ka, no.
Iyang gihatag, iyang kinabuhi, ibabaw sa krus, sa Kalbaryo, aron ta matubos sa atong mga kalapasan. Karon igsuon giluwas ta, gitagaan ta sa Ginoo og kaluwasan, bag-ong kinabuhi. Dili para magpakahilom kundili atong sakmiton ang nas kangitngit. Ang mga naa sa kalayo atong sakmiton. Mao lagi na, but before ta mo salang didto sa kangitngit, before ta mo adto nila igsuon, before ta igsuon mo kanabitang muhimo sa atong misyon, ayaw po kumpiyansa. Kinahanglan rooted ta sa Word of God, and aside from that, kinahanglan babad ta sa prayer. Kay basin ining adto na to didto matintal hinunta, maglumaluma ta og panakod nila pero kita hinoy matakdan, mobalik na hinuntas kani adto. Amen. Igsoon to all of the viewers this time, wa mo giluwas sa Ginoo para maglipay-lipay lang diha. Wala mo nakabalos ka matuuran para maglipay-lipay lang diha. Nga wala lay himuon kundili. Uban niko, tana, sakmito na to ang naas kangitngit. Ang naas kalayo, nagkinabuhi nga luoy kayo. Karumal-dumal sa mata sa Ginoo atong sakmiton. Samtang buhi pa na sila, bisag unsa pa na ka-kriminal. Ako igsoon, ako yung mga disciple karon, mga hitman, kriminal, gikag prisuhan, mga grabe. Nay usa ka nadiri igsoon nga nahug og disciple na pud nato no kay gikan man nagprisuhan. Nahug yung disciple, bag-o na nato gibautismo igsoon nga. Ingon siya nako nga ang sala kuno nga krimen nga wala niya nahimo. Repra, tanan nahimo na niya. Lupig ko niya igsoon sa diyang ni-share siya sa testimony kay ang wala daw niya maagi nga droga is ecstasy na lang. Pero nakagamit na siya cocaine tanan. Tanan nga mga klase sa droga nga nasa Pilipinas, no? Ngano man ang nasakmit man na, no? Di kuyaw na kay kinabuhi igsoon, dili na basta-basta. No, mukao nagtao, grabe na pila na kay nakuha na. Pero samtang buhi pa na day paglaom. Mao to ni sulod ko sa prisuhan, am ko'y kauban police pod nga kauban sa nato sa pagtuo. Sige mig-share. Karon nanaigso na ibagong kinabuhi. So bisan day ang tao unsa kadautan, kasalbahis, ka kriminal, barumbado, drug lord, unsa pa na siya diha ka maldito. Samtang buhi pa na, pwede pa na masakmit na to. Amen. Unsa gingon diri ni Judas 1:23? Sakmito na to sila gikan sa kalayo. O kinsay mo sakmit ikaw nga nakaibawas ka matuoran. Kinsam day manambag nila. Kinsam day mo correct nila katupong mga budlungon, di na effective. Ikaw nga gibag-o sa Ginoo, giluwas sa Ginoo, nakahibaw sa kamatuoran. It's our duty, it's our task, it's our mission. Igsoon. Nyato silang sakmiton. Kay igsoon mo sugot mo, mutuo mo sa dili daghan karong mga kriminal, mga adik-adik, mga palahubog. Gusto nang mubiya sa ilang binuhatan, wala lang sila kahibaw og ginsaon. Daghang kong na-meet igsoon mga kriminal, mga banggiitang adik-adik. Pero sa diyang gisira na nako sa pulong sa Ginoo, dugay ra day sila gusto mo gawas. Nagtuo mo tanang adik-adik palahubog, ganahan na sila sa ilang kinabuhi. Dili sila ganahan ang uban na, pero dili lang sila kapugong kung naay kwarta, mulargog suyo, mulargo na sila tagay, mulargos kay layan. Mao na nagkinahanglan sila nimo. The reason why God save you. And you know the truth igsoon aron dili magpakahilom kung dili sakmito na to sila. Unsa gingon sa Judas 1:23 gikan sa kalayo. Kay luoy kay sila, buhi pa sila sa pananaw na to, pero sunog na ilang kalag sa impierno. Mao nang kita nga nakabalos ka matuoran, di ta magpakahilom. Di ta magtakom sa tong baba kung dili manabi ta. Imaritis na to ang pulong sa Ginoo. Ato silang sakmiton from the darkness, and then ato silang dalhon sa kahayag. Gikan sa gingharian ni Satanas, ibalhin na to sa gingharian sa Ginoo. Uban sa tabang ni Lord. Amen. Amen. So ayaw kauwaw igsoon. Because the moment you speak, we speak the word of God, the Holy Spirit will teach us what to say. Amen. Ako na mag-practice break ko. Ako na igsoon kaning mag-istorya ko karon ninyo, naa ba ko gipraktisan? Wala gali ko outline, no? Because I do believe based on my experience, once imong i-release ang pulong sa Ginoo nga mugawas imong baba, ang Holy Spirit na imo bahala. In how many times na nasinati na ko igsoon, no? Because according to the Word of God, the Holy Spirit will teach you all things, what to say, what to do. Amen? Igsoon, daghang mga tao karon nga buhi pa, sunog na di ay ilang kaluluwa sa impierno. Unsay gibuhat nimo.
tana pagamit tas Ginoo. Duha ra man po choice na to, either gamiton ta sa Ginoo o gamiton ta sa yawa. Tanawa ng mga Kristohanon igsoon, kabalo na sa kamatuoran pero wa nagpagamit sa Ginoo. Kabantay mo nga badlungon pod, mao hinoy pagsulay sa ubang Kristohanon. Ngano man, wa man nagpagamit sa Ginoo bisag kabaw na sa kamatuoran. The truth is this, duha lang ang mogamit na to. Either si Satan or si Jesus, asa man ta pagamit. Amen. Pagamit ta sa Ginoo igsoon. Pinakalami tamis pinasahi nga pagbati nga akong nasinati sa dihang nagpagamit ko sa Ginoo. Lami kay sa feeling igsoon ning mahimo kang instrumento ni Lord. Lami kay sa feeling nga naay mo ingon mo, pastor, ikaw ang gigamit sa Ginoo, aron mo undang ko aning bisyuha, aron mo undang kog suyo, aron mo undang kog inom, aron mo undang kog sigarilyo, aron mo undang ko ani, pastor, ikaw may gigamit sa Ginoo nga nakabaton kog paglaom. Pastor, grabe na ko ka-depress pero sa diyang nakadungog ko. Lami kay sa feeling igsoon, himaya sa Ginoo lang. Amen. Pagamit ta sa Ginoo. Again, balik ko na ko. Daghang mga tao karon nga sa pananaw na to malipayon, nagbanig og kwarta, milyonaryo, dagkog balay, daghang sakyanan, pero ang ilang kalag sunog na day sa impierno. Ngano man, pastor, unsa may nakasunog nila tungod kay ilang binuhatan daotan, tungod kay ilang binuhatan wa ning uyon sa kabubuton sa Ginoo, tungod kay ilang binuhatan igsoon supak sa pananaw sa Ginoo. So bisan buhi pa sila, sunog na ilang kalag sa impierno. Mao na igsoon nga kung nakay kailang nga na ayaw kahadlok, bisag dato pa na ako gali, di ko mauwa, mawali og mga dato, basta na opportunity. Kay I'm sure tabangan ta sa Ginoo. The Holy Spirit will teach us and will guide us. Tagaan ta og mga pulong, kaalam nga langit nun i-provide na ni Lord as long as magpagamit ta niya. So unsa pa may gidugaya ninyo dia igsoon? Unsa pa may inyong giuwaw-uwaw duha doon? No, paggamit ta. Ang panahon ron, grabe na kadautan, grabe na kangit-ngit ang kalibutan, di na masabtan ang ubang mga batanon karon. Maunay mo control sa ilang ginikanan. Grabe na ang high technology nga nakaguba sa utok sa mga batanon ug mga tao, ibin mga hamtong. Ug magpabilin tang magpakahilom, igsoon. Luoy kay lang kinabuhi. Amen. Again, giluwas ta sa Ginoo. Nakabalo ka sa kamatuoran aron himuon kang instrumento alang sa kaluwasan sa uban nga naa sa kangit-ngit. Aron kita may musakmit sa mga naa sa kalayo karon ug dalhon nato sa gingharian sa Dios. Amen. Sidlak igsoon. Sidlak. Naidaghang kalag na paabot nimo. Hunos wa ka kay ba usa sa imong barkada. Dugay rito nagpaabot nga nay maka-share niya. Pero wa pa kaning lihok. So karon igsoon, sulti na, lihok na, imantala ang pulong sa Ginoo. Ato silang sakniton gikan sa kalayo ug dalhon nato sa gingharian sa Dios. No, atong bulabugon ang gingharian ni Satanas. Amen. By the power of the Holy Spirit, dalhon nato sila tanan sa tiilan sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat sa pagdasig, Ginoo. Imo na pud ming gipahinumduman, Ginoo, sa among misyon, sa rason sa hinungdan nganong imo ming giluwas, nganong imo ming gipahibalo sa kamatuoran aron mahimo day ming instrumento sa kaluwasan sa ubang tao, Ginoo. Lord, I pray nga kaning message, Ginoo, maghatag namong dugang kadasig, dugang boldness, dugang eagerness to share your word nga dili mi mag-ulaw-ulaw, dili mi magduha-duha kay mao ni rason nga nung imo ming giluwas aron mahimong instrumento alang sa kaluwasan sa mga naas kangit-ngit, sa mga naa karon sa kadautan, Ginoo, luoy kay ilang kinabuhi. So Lord God, I pray to all of the viewers this time, taga-imig kaisog, taga-imig kadasig, Ginoo, nga di mi maulaw, musangyaw sa imong pulong, Ginoo, and with the help of the Holy Spirit, Lord God, sa iyang anointing, Ginoo, nasayod kami, Ginoo, nga dakog impact, dakog kahimuan, in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat sa imong mensahe karon, Ginoo. Holy Spirit, thank you for your presence nga nagdasig ka namo karon sa Lord God. Kung unsa among buhaton, Ginoo, nagkaduol lang imong pagbalik, Ginoo. Gusto mi nga mas daghan ang among masangyawan, masiran sa imong gugma, sa imong pulong, Ginoo. Thank you, Lord God. Salamat kayo. Lord, again, I pray, tagai mi Ginoo og dugang kaalam, kaisog, kadasig, Ginoo, nga among imantala ang imong balaang pulong ngadto sa mga nanginahanglan. Daghang mga tao karon, Ginoo, nga malipayon sa among pananaw, relax. Mga dato nagbanig og kwarta, nindot og sakyanan, nindot kay balay, millions of properties ang ilang naangkon, apan ang ilang, the truth is, ang ilang kalag sunog na day sa impierno, kay ang ilang pagkinabuhi sukwahi sa imong kabubuton. Luoy kayo. Nagtuo og naay madala inig kamatay pero wala di ay. So Lord God, tabangi mi nga aduna mi kaisog, kadasig para maka-share mi sa imong pulong ngadto kanila.
Kay mao na rason nga nung imo ming giluwas, Ginoo. Salamat, Lord. Holy Spirit, thank you so much. And this time, Lord God, I pray to all of the viewers this time, around the world, to all of the followers in this page, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, tanang nagtan-aw karon Ginoo, tanang followers ani Ginoo, nasayod ka sa ilang kahimtang karon, nasayod ka sa ilang kinabuhi. So Lord God, I pray mamuhat ka. Lord, I pray unsa man ang milagro nga ilang gusto gikinahanglan karong taknaa, i-grant, Lord God, in Jesus' name. Imong ipakita, ipasundayag, imong himaya, ipabati, imong presensya, imong gahom, palihuka, imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon Ginoo. Kung naay na kinahanglan og ay kayuhan sa balatian, ayuha Ginoo. Balatian sa physical and emotional. Kung naay na kinahanglan og comfort, kalinaw kay na-depress, Lord God, tabangi Ginoo. Kung naay na kinahanglan kaluwasan, I declare salvation to their whole family in Jesus' name. Kung naay na kinahanglan og tinud-anay, tibuok, full nga kabag-uhan, tagaig kabag-uhan, tagaig kagawasan Ginoo, gikan sa gapus ni Satanas sa pangalan ni Jesus. Kung naay na kinahanglan trabaho Ginoo, tagaig kay gayunan, tagaig opportunity nga magtrabaho Ginoo. Kung naay na kinahanglan Ginoo og pambayad sa ilang utang, financial breakthrough, Lord God, right now I declare financial breakthrough in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Tanan-tanan Ginoo, sigon sa ilang gipangandoy, gitinguha, gipanginahanglan sa mga viewers karon Ginoo. I pray imong ihatag Ginoo, imong i-grant, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Lord, salamat. Ang kuno namo ug among dawaton ang panalangin, pabor gikan kanimo. Sigon sa among gikinahanglan karon, amo kining dawaton, we claim it, we receive it by faith. Himo aming takos lamang kapiyalan ug angayan. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon kanatong tanan. That's all for this morning atong breakfast. Wa pa mi namaha, wa pa mi nangapi. Mao ni nga atong mensahe karong kabuntagon. Salamat sa inyong pakiguban kanako mga igsuon. Ako nagaampo nga karong adlaw puno sa kalipay, kalinaw, pabor sa Ginoo, puno sa iyang proteksyon ug ang tanang buhat sa inyong kamot diha i-bless ni Lord in Jesus name. Ug walay gahom sa kangit-ngit nga makadaog ninyo karon in Jesus name. But we are victorious today. Dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan, di solusyonan sa Ginoo ang imong problema sa pangalan ni Jesus. Ug ninitag na igsoon akong ibalik tanang dungog, himaya sa atong buhi nga Dios. All the glory and honor belongs to God alone. Thank you so much for being with me mga igsoon. Salamat sa mga subscribers ani nga page. Salamat sa mga new followers. Welcome kayo mo ani nga page, and sa atong mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. Thank you so much. Mga star senders, thank you kayo. Sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Freira dito igsoon. Ang link na sa caption ani nga live. After this, ako ning i-download niya, i-upload na ako dito igsoon. Amen? So again, that's all for this morning. Ampo, amping, abante. Sa kapila pa ka madagma, igsoon, bangon, ug padayon, hangtod atong maangko ng kinabuhing dayon. Amen? So again, to God be all the glory. Keep safe, everyone. See you next time. God bless.